Naay usa ka istorya nga akong nadunggan. Ingon pa nga kung pobre na gali ta, pobre na gid ta hangtod sa hangtod. Mali na nga sit up sa atong panghuna-huna. Kabalo mo nga no? Kay dili tanang pobre, pobre na lang yun hangtod sa hangtod. Tungod kay ang atong pag-asenso sa atong panginabuhi, depende na sa atong pagpaningkamot. Tinuod yun na sila. Maingon ang uban nga, sige ra magpaningkamot, wag gyapon na abtan akong mga pagpaningkamot. Tungod sa imong pagpaningkamot, nabuhi nimo imong pamilya, nakakaon sila matag adlaw. Mao na pagpaningkamot, mao na nga kita nga mga pobre, bisag pobre ra ta, maningkamot ta sa kanunay kay kung dili ta maningkamot, dili gyud ta kakaon. Ang atong mga pamilya gutom gyud ang paingnan. Mao na nga kung nawad na kapaglaom murag hunahuna nimo nga wala nagipaingnan akong kinabuhi. Ayaw gyud na hunahuna tungod kay wala ta kabalo sa dangato nato ugma. Kay daghay mga pobre ang nidato tungod sa mga oportunidad nga gihatag sa Ginoo para sa ilaha. Ug daghan pod dato ang ni pobre tungod kay ang mga panalangin ug blessing nga gihatag sa Ginoo sa ilaha ilang giwaldas gisayang-sayangan. Mao na kita mga pobre walay mawala sa atoa. Mao na nga maningkamot ta tungod kay natay ipaabot natay mga pangandoy sa atong kaugalingon ug sa atong mga pamilya ug sa atong mga anak. Mao na nga kung pobre ta karon, maningkamot lang ta. Walay mawala kung maningkamot ta. Maayong hapon sa tanan.